Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Maigsoon karon atong gisaulog ang kapistahan ni San Ignacio de Loyola usa ka pari. Maigsoon mainulso kita sa atong mga sala aron mangdam kita ning pagsaulog ning Santos na Misa. Kami nakasala kanimo nakalabas sa imong kaayo Ginoo, Ginoo, kaluoy kami pagkita agumaon kaluoy kami nga nakapaabot sa kaluwasan Kristo, Kristo, kaluoy kami. Kasing-kasing na mahinasuron ayaw Ginoo isaligway Ginoo, Ginoo, kaluoy kami. Kalawang sa Dios na magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, daduli ang anadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio. Itugot nga samtang makigbisog kami diha sa yuta pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panag-ingnan, mahimo unta kaming takus nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagay sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uman kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay, sa dihang naghari na sa Huda si Joaquim, nga anak ni Hoseas. Giingnan ako sa Ginoo. Tindog dito sa hawanan sa templo, og isulti ang tanang ipasulti ko kanimo, ngadto sa mga tao nga gikan sa kulungsuran sa Huda, nga moadto sa templo aron pagsimba. Ayaw gayod sayloy bisag usa lang kabutang. Basin pag mupatalinghog sila og biyaan nila ang dautan nilang pagkinabuhi. Kun buhaton nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahunahunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadautan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo. Nag-ingon nga kinahanglan sundon ninyo ako. Pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghogan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo nga mga propeta nga gipunayan kong paanha kaninyo. Apan wala gayud kamumutuman sa gisulti nila. Kung dili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto nining temploha ang nahitabo sa silo. Unya ang ngalan nining syudara gamiton sa tanang nasod sa kalibutan, silbing usa katunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta, ang tanang tao kang Jeremias, nga nagsulti nining tanan didto sa templo. Og sa pagkahuman gayod niya agsulti sa tanan,
gisugo sa Ginoo kaniya. Gidakop siya sa mga pari, sa mga propeta, og sa katawhan, og naninggit sila sa pag-ingon. Angay kang patyon tungod nini. Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo, nga kining temploha, may sama sa silo, o gunubon kining syudara, o walay bisan usa, nga makaikyas. Gipon sisukan sa katawhan si Jeremias, didto sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw sa kadaghanan kaysa mga buhok sa akong ulo. Sila nga nagdumot ka nako sa walay hinungdan. Labaw ra kayo kaysa akong kusog, sila nga walay katarungan, akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko kagtong wala na ko hilabti. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Sangli tungod kanimo, giantos ko ang insulto. O kaulawan nagaluko sa akong nahawo. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsunan, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Tungod kay ang kasilag sa imong balay, nagakut-kut ka nako, ug ang mga insulto kanila nga nangalipas ka nako, natingop diri ka nako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apa nagampok ako kanimo, o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Diyos, sa imong dakong kayo, tubaga ako. Sa imong walay hunong, nga panabang. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay gud siya lambaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ko niyo.
Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod sa iyang pinuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadman na. Nangutanan sila, ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mao ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba niya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tawhan kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod sa bisan diin, gawas sa lungsod sa nga iyang gipuy-an ug sa iyang kagalingong panimalay. Busa wala siya muhimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag natong tanan. Mangutana ako kaninyo kung kamo nakasuway na ba og nakasinati na nga gisalikway. Nagkuag tubag yes, no? Maigsuon, usahay atong makita nga naatay mga naay mga maayong motivation or motivation ug maayong mga laraw na atuang ipaambit o atuang ipadangat sa uban. Pero usahay dili tanan ang sanong sa atuang gipaambit o gipakita nindot, di ba? Kay kung tan-aw nato sa unang pagbasa, si propeta Jeremias gitagaan og instruction gikan sa Ginoo, di ba? Itaho kini ngadto sa katawhan. Pero unsa may iyahang nasinati og nahiaguman, siya gisalikway og gilarawan pagali pagpatay. No? Sometimes with our good intention or even our good mission, sometimes it is not always welcome with good reception. Ug ato ang sanang makita sa unang pagbasa ug bisan gali sa Ebanghelyo, ang mga buhat sa Ginoo, nagbuhat nagmilagro, no? Nakadungog na sila sa mga maayong kinaadman nga giasoy sa atong Ginoong Hesus. Pero unsa may nakita sa tao, ang iyahang pagkaanak sa panday, ang iyahang pagkayano, no, wala nila makita nga ang Ginoo ug ang iyahang buhat naa na sa ilang atubangan, naa na sa ilang tugkaran. And thus, sometimes ang mga tao na nakita dili ang kaayos sa Ginoo, kung dili ang ilahang pagpanghukom. Their familiarity with the person made them blind to the goodness and the works of God. Ang pangutana, usahay, kung pangutana na nakasinati bata ug pagsalikway, dako kay o. Pero mangutana ko nyo, kamo ba nakabuhat na mo pagsalikway? O wanay nanubag? No? So mga igsuon, awhag kini na pagpangati. Are we like Jeremiah and Jesus who shared or even received unwelcome reception? Pero ang pangutana, kamo naamantay daghan diri no na nangalagad sa pamilya, sa simbahan, sa gobyerno, or even sa lain-laing mga dapit. Usahay, we have the good intention to serve. And yet, usahay dautan ta. Kamu, nakasuway mo ana? O, dagko kayo, no? Pero maigsuon, kung tan-awon sa nato, we should also be like Jeremiah and Jesus. That this is part
of their mission. To be rejected, part of it. It's not the point, but it will be part of the journey of doing mission. Ug kung kita dili kaayo grounded sa kaluoy sa Ginoo ug sa iyahang grasya, we might lose hope or even be shattered. Muna amyo ko'y daghang nadungog na, Father, ako adyong giula ang akong kaugalingon para makapangalagad sa Ginoo. Pero murag ang simbahan o ako ang mga kauban, dili man maayog batasan. Nabayang ana? Or bisan sa iyat ato ang nindot na mga laraw, pero gibati sa uban. But let us look at how Jeremiah and Jesus, they were not keen in pleasing the world. But God told them to be faithful to His grace and His mercy. Ug mao siguro na inindot na tong pamalandungan, Nausahay kung mga lagad kita, party ang sakit sa ato ang gitawag natog pag-embrace ni ini. However, my dear brothers and sisters, we should not be shattered or even lose hope if we feel and receive rejections. For God, Jesus showed that even how people rejected them, they still loved them. Diba? Kamu mga ginikanan, dako jud kay na akong example sa inyo ha. Kamu nanginguha mo para ang inyong mga anak mamaayo, mapadako ang laraw ninyo nindot, pero usahay suklian ka o rebellious action coming from the children. Do we cease to be parents? I don't think so. Because we believe and we hope because we love our children. Naatay gikuhugutan, naatay gikuha na kusog, na usahay dili makita sa uban. Siguro sa tanaw nato sa tuang pagsunod sa Ginoo. And that's why our strength when we follow the Lord is not coming from our own might. Because if we really anchored on our own might, we become drained. But if we look at how our readings invites us, that they were rejected, they were judged with all the biases of the people around them, they still continue what God told them to do. So mga igsuon, sa hagit sa kinabuhi, naaman jud na parte na. Pero again, atua untang kwaon ang atuang mga kusog, ang atuang paglahutay gikan sa Ginoo. Di ba mao man giingon sa atuang Salmo responsoryo, the plead of the people, Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. So maigsuon sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaut unta na makita nato na naa permi ang hagit sa kinabuhi. Pero dili kita mingon muhunong, kundi mulahutay kay naa permi ang Ginoo na nag-abaga kanato. Amen. Manindog ang tanan. Gisalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan diha sa pagtuo, gidawat nato siya sa atong Ginoo ug manunubos. Ug moingon kita, Jesus, kaluy-i kami. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, madasigong magmantala sa pulong sa Dios, ug puy-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga malig-on kita aron uban ang kasibot ug sa walay kahadlok, isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga misyonero magmapapailubon og dili kawadag kadasig sa ilang pagsabot sa mensahe sa Dios ngadto sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga ginikanan
sa baldadong mga anak. Sila nga nagatiman sa mga idaran, ug ang tanan nga nag-antos sa panimalay o sa mga tambalanan, sa hilom, magsaksi sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon ug pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halandon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa, nga ipadayag unta nato ang kinabuhi isip gasa gikan sa Dios, ug nga mutahod ug magpanalipod kanato sa kinabuhi sa tawo sa tanang mga yugto niini. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Nga ang Dios muhupay kanila nga nanagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Langitong Amahan, masaligon kaming nagsampit kanimo aron imong dunggon ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagabo mo na akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton na sa gidawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdahi pagimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapuslanas tibuok na iyang santos nga simbahan. Makapahimot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo. Nining pangilin ni San Ignacio ug itugot nga magsantos unta kanamo sa tinuray ang labing balaan nga Eukaristiya. Din imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hanasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang malagibayaw nga ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos namahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio de Loyola. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga nakaimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa maanghel sa santos ug nagadayi kami sa kahalandon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo di sa kagkahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kaitaasan. Daigul ang nag-aalagit sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kaitaasan.
Santos ikagno ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu ng pagsantos ni magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sang kagalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawatan ninyo tanan og kana kay kining mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto si matinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mangkalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan na nagtubos karamo. Pinaagi sa imong cross ug pagkabanhaw luwas sa gamit. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan pinaagi sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan na watubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginami simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon na nangamatay, malaumon na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa manatong gamiton ng mga pulong ay gitudlokan nato sa atuang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalauning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imong man ang gingharian, ang kakubog ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Yesukristo nagingong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kani. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsunay. Panagdaip. Kudarusanus nga nagawatan sa sala sa kalibutan kaluy kami. Sa Diyos nga nangawatan sa sala sa kalibutan kaluy kami hatagi kami sa Kini imang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, haman ipambulong lamang ang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ang gasa nga sa pagdayi Ginoo mapasalamaton namong gihalad tungod kang San Ignacio, magdalaunta ka namo nganha sa walay huno nga pagdaig sa imong kahirian nun. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilimbangong pangaliya ngadto kang Senyor Santo ninyo. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso. Dinhi niining mga kapuputan, hinumduman mo kami, ug sud-o nga kining mga kabos nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaga kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among unahuna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot, sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot,
subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghog, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailumod dinha sa pagsulay, mapaobsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamilis sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayon sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan, nga muduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig, O Santo Niño, tabangi kami. sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay, O Santo Niño, tabangi kami. sa kapakyasan sa among mga laraw ug gagilauman, O Santo Niño, tabangi kami. sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo, O Santo Niño, tabangi kami. kun ang tanan mubiya kanamo ug ang imon lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit, ug ang among ulo ug mga kamot, dili na makabuhat, ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko, ug ang among krus, makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo og makadawat kamo, pangita og makakaplag kamo, pagtuktok og ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing dinha sa pulong og sa buhat, og nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulupong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, o gipadala kanamo ang kalipay o ginabang, aron kami magdayeg kanimo, uban sa Amahan o sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kani. Ug manalangin kaninyo ang Dios na magahom sa tanan, ang Amahan,
ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng Santos na Misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!